So dinhita sa atong entertainment news mga kasama. Gi-repost Radyo Manleo ni Sangre Lira ko na ang aktres nga si Mikee Quintos ang iyang graduation photos aron nga balikan ang iyang mga kaagi sa napulo katuig lang naman nga pag-eskwela sa kolehiyo sa kurso nga Bachelor of Science in Architecture nga malampuso niyang natapos actually na atong tuig pa ni Radyo Manleo sa University of Santo Tomas niya. Ihalang gi-repost niya katoy iyang mga photos with her family. Unya mapasalamaton kini sa iyang pamilya ilabi na sa iyang mga ginikanan nga padayong ga-motivate kaniya bisan pa man sa kalisdanan sa pagbalanse sa iyong responsibilidad isip aktres og estudyante. O bisan pa man matud pa nga nadugay kini ana pa siya nga a promise is a promise. Og sumala pa niya og wala matod pa siya pagmahay ilabi na nga nakita niyang proud na proud kaniyang iyang ginikanan. Gani mo padayon pa sumala siya sa pagpaningkamot alang sa iyang pamilya og aron ma-proud ang iyang little self. And mo kasama naghatag sab kini og kadasig sa daghang netizens aron nga ipadayon ang pagkab-ot sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Sama na lang ni commenter Sherilyn Gabrillo. Nga sulti sab ni JM Velarde. Doon na daw mga ginaingon nga hindi tayo paunahan. Di basta-basta. So yes, and tinuod yun na mga kasama, no? We have our own season. Nagyod tayo different timelines. So be patient lang yun mga kasama and trust God's process.